Isang magandang araw po sa ating lahat. So ngayon po ay papakita po natin kung paano kukunin yung ating dalawang certificates na bilang pag-participate sa ating Microsoft Teams Classroom Management in Microsoft Teams. So meron po tayong dalawang paraan po para makuha natin yung ating mga certificate. So una, adto ta sa education.microsoft.com. Ayan po. So mo ni siya ang website, no? Ang website ng ating Microsoft Educator Center kung saan pwede natin kunin yung ating mga badges at saka the same time yung ating mga certificate. So dito ko ang sign in ta. So better no kung atong gamiton kaya nga to ang atong na R11 na account. Yung my R11 na domain.gov.ph. So, next. Then, enter natin yung ating password. Ayan. So, after that one, sa upper right, no? Dire makita nato itong picture. So click nato na so na nakabutang my profile, redeem achievement code ug sign out. So kay mag-redeem man ta, i-click nato ang redeem achievement code. So ayan. So tan-aw lang nato ang code nga gihatag sa itong mga trainers nga nag-start og letter T. So like T dash and followed na siya og mga code pa. So after na ato ang i-click lang ang redeem. Now kung saan na ito pagtanaw sa ito certificate, i-click na ito ni siya usab, then add to ta sa my profile. So kung makita nimo mao ni ang mga certificate nga or mga badges nga imo nakuha, no? So nakita diha na ako yung mga badges, no? Kini na. So pag i-view na to ang ato ang certificate, click na to ang view details and certificate. I-view ang certificate. O diha dayon makita nato ang ato ang certificate. Ayan, structure teams through channel time files and apps. Ayan. So i-download nato, click nato ning arrow down. Click and save. Ayan. So na-download na nato. So mo na ang way sa pagkuha sa to ang certificate and badge pamaagi sa to ang Microsoft Education Center. Sunod na itong buhaton ng pagkuha sa itong certificate sa trainings nato sa training.teped.gov.ph. So ato ta sa training.teped.gov.ph na site ug aduna tay duha ka pamaagi. Kung wala ta nakalimot sa to ang username ug sa tong password, i-type nato kini ug i-enter nato ang tong password. Ug click na nato ang login ug makasulod na ta sa training.teped.gov.ph. Apan kung nakalimot ta sa to ang password, pwede pud ta mo login. Click na to login using DepEd Commons. Ug click na nato ang continue with Google account. And pangitaon nato dayon ang ato ang account nga naay katong DepEd account nato, kato ang tumoy kay @deped.gov.ph. Kung wala pa naka-sign in, i-sign in kani. Ug kung naka-sign in na, i-click lang kini og mamahimo na kitang makasugod na sa pagkuha sa tuang certificate. So click nato ang site home. After ana, pangitaon nato ang course. So daghan ka course diri no. So pangitaon nato ang course sa Microsoft Education Ambassador. So natay Microsoft courses diri pero dili na siya mao. Pangitaon nato tong Microsoft Education Ambassador courses. So baba ta dapit. Ayan. So kana no. So may Microsoft Education courses diri, may Microsoft Education Ambassador. So click nato. So click nato ning access. Kung makita ninyo na pa siya yabi. So click nato yung access. So, click na to ang enrollment key nga ihatag sa inyohang mga mga trainings no, or mga trainers.
Okay, ayan. So automatically naanata diri karon sa atong mga courses. So before nato makuha ang certificate of participation, dapat ato sa ni siyang okay. So naapay before ta makakuha na to ang ato ang certificate, naapay mga magian, no? So na diha kini, no? So pang view nato ni siya before nato makit-an, no? Na view nato. So actually itong mga course ni siya sa Microsoft gyapon na additional inputs sa inyo, ha. Kung dili mo gusto, pwede ra pud mo mag-move forward, no? Move forward ra pud mo kung diretso mo gusto mo mo diretso na mo sa inyuhang quiz para makuha. Kasi dili nato makuha ang atong quiz kung dili nato mapasa ang quiz, no? Okay. Ayan. So napo diri ang mga courses sa sa Microsoft. And then kini, no, virtual class 101 with Microsoft Teams quiz. So natay quiz. So dapat makakuha tag 24 out of 30 before nato makuha ang certificate nato. So katulo lang pud ta ka attempts, no, ang pwede. So parehaan ni, no? The only way to add members to a team is to enter all their email addresses. True or false? Okay. So sa mga sunod, ako nang i-hide, ha, para makita po ninyo kung unsa gyud ang makita nato kung nabo mo natunan. Ayan. So 27 yung score natin. So tayo ay nakapasa. So after that, pwede na natin makuha yung ating certificate. So click na natin view certificate at makukuha na natin yung ating certificate from the DepEd. Ito ay ang certificate. Ug mao na ni ang ato certificate of completion. Ug dili na to basta-basta makopya ang ato certificate of completion, kay aduna kini QR code ug ang verification code nga naa niini. So dili kini makopya, so individual gyud ta nga makuha sa atong certificate sa training.deped.gov.ph. Daghang salamat ug maayong adlaw kanatong tanan. Balay ko ng Diyos.